Grane! Bakla! So ngayon nagbabalik na naman tayo, of course. Why not? So nagbabalik yung magdunan pa ta granny ni Barbie Arms. Rats! Ups! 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 Nagsalta naman ko sa tinood, granny ha. Rats! Zibalak legit. Awas lang. Okay. Diba? Pink na pink bayot. Pasabog kay siyag balay, ma'am. Asa kay butang bayot. Nakay anak day. Bayot wala ka anak day. Char of us. Kay manggawas na tabakla. Kay manimaho ta day. Okay, so oops! Muna inspo na magrane. Ah! Halayaw. Halayot, di siya makitaan day. Di makita niyang bana bayot kay para niya color ang dingding day, rats. Okay, so dapat makascape ta ha sa door. Sa main door ta dapat makascape, of course. Okay. Kay dapat mag-careful ta guys kay para of course para malampos lain sad. Oops! Karon. Oops! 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 Mga latcha? Rats lang. Nagsulti naman ko sa tinood, sir, ha? Oops! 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 Hala, asa man si Granny Day? Di ra ba ni siya makita? Oops! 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 Oh! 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 Bayot! Giklave! Yawa! Pagdali! Lain ka ay! Wala na igo! Grabe si Granny, nagka-cleavage na gani bayot, nawala lang gani tag 5 days, nagka-cleavage na kaday, hala bayot. Nakaparenovate na juga sa imong balay, Granny, sa tinuod lang. Para imong nawong bayot, wajay renovation day. Distraction ang nakuha, rats. Okay, hala kakyang-kiang natabakla, hala. Hala yot! Loling! Shololing kadira, ma'am? Untay, ala, nawalang pultahan diri day. Wait lang, asa tong kuan diri. Tara, tara. Piste na. Ah! Akin lang siya! Char over. Overatch, abas. Tinawala lagi tong kuan diri day, ay. Yawa mo, day! Day! Ah! Gwapaha, oy! Diyos ko! Gwapa kayo, day. Tabangi, panabangi, day. Panabangi. Gwapa kasi Granny, oy. Diyos ko ni mo, Granny. Gwapa kay kaday. Lamit dyan kay lamba. Napay bana niya din na maragbutiki. Bayot, naunsa kayot. Kimosaka kaya tas yung balay, no? Kimurag, na-distract na ta kaya ning silong niya bakla. Okay, of course, diri. Yawa, unsa to? Hello? Hula doy, dili masuungan iyang lamisa day kining gamay. Yawa ka Granny. Granny. Day. Ah! Char over. Oops. Tanawa yut ha kana day kay pantalon man niya bakla, pants man day gihimo niya dress day, mura siya giangayan ana oy. Pamati ka Granny ay. Pamati ka Granny. Ay. Huy bayot ikaw na Granny sa dalaga pa. Huy bayot di ko katuod day. Murag AI na day, AI ra na day, gi-generate ra na bakla. Bayot di ka main anak day. Dobi? Huy Ed. Wa jud AI ra ni day AI. AI ra ni day AI. Dobi? Ay AI ra jud ni bakla was. Kani day? Kani? Layo ra mag di buta ka igog dalag. Ikaw ni yaw. Hoy, bayot! Pamati ka, Granny, ay. Gasiga lang na imong mata, let's wala. Wala, giatay, Wala, bayot, grabe dyan yung tigulang nga, day. Maka-legendary dyan siya bakla. Grabe, day. Tabangi, day. Diyos ko, Lord. Tabangi si Granny. Kanang cute kay kagbalay, pero ang tag-iya, jud mura jog, bulldozer, og nawong. Mura jog, ligid, tabangi. Sini mo Granny, oy. Kanang gwapa kay kagbalay ba, pero ang gapuyo, murag bulldozer, og nawong rats. Okay, so, wala. Wala tayong nakukuha. Ay. Tara,
Asa di itong bala diri? Diba diri itong bala na ako gikuan? Ay ara, karon lang mo ron. Kamu ba? Hilas-hilas mo, murabog mga gwapa. Sali kay mga pink mo bayot. Diri grane, diri day. Diri okay. Dapat diri ka day kay para naay ko anday pasabog na background bakla diri. Halayot nagka-cleavage siya day tabangi. Giatay bawag baba ni mo grani oy pahawa bi. Asa man imong banad day? Uy, tabangi si Granny day natumba. Ikaw ay lagi pag-apil-apil, chika. Baho kay ka, na. Char. Bayot na ni maho na tang anso diri day awa day. Pagpuyo dira grandpa kay na basin tumban ta kang tumban ko nang liog mo ron na. Wa na yot buhi na si Granny day. Di ni maayo day. Dapat maka-escape ta or sa main door lang. Okay? Oh. Asa ka? Hala. Diyos ko, pati ko ang Barbie tanan. Diyos ko, literal, dyan na Barbie day. Pero ang gapuyo day. Barbie lat. Literal na Barbie, pero ang gapuyo, Barbie lat. Barbie lat, ugnahong rats. Oh. Kisa ubos na to ni ikuan. Ang muka, Tony Fowler. Ay, char. Ay, dili. Anam ko tayo. Ang tiil, Tony Fowler. Ay, dili. Ang tiil kay kuan, Billy Cyrus. Dahil ang lawas, Tony Fowler. Din ang nawong, Bilat. Rats, avasla. Uy, bayot trending rato, ma'am. Ay, char. Musaka na lang ko, uy, para pasabog. Oh! Ano siya mga nadiri di ay? Oh my gosh. Oops. Murag padulong si Granny day. Murag something, you know, na murag padulong siya diri bakla. Kaya gadagan-dagan ang bayot. Murag siya gwapa. Ay. Hala ning katawa siya, which is, ay! Diyos ko, grade. Murag siya kag, feel ko na siya dira doy. Mura taga-unboxing og kana bitang gift. Like, unsa ni siya? Oh, bayat! Pamati ha. Aliyawa. Oh my gosh, Granny! Gwapa kay kada. You look so beautiful. You look so gorgeous. Like, oh my gosh. Like, ikaw nang pinakagwapa. Ikaw nang pinakatsaka sa world. Like, huy mo na inspo ni mo, day. Wa man, nagkadimaod, day. Palpak man ang operasyon. Yawa. Nagka-cleavage siya bayot. Masuko siya inyong palpak ang operasyon, day. Bilagi magparitoki mang sa kilid-kilid day tanawang resulta nimo day mo ranong kag na Diyos ko tabangi. Hoy bayot bisag unsaon kunyo day pangit siya pun kay mo day tsaka siya kay kag Granny bisag unsa mong paritoki day. Wa joy nagbag-o ni